Naman mo. Laina na mo video sol. Ano ba? La, Nigwapo mo siya. Di gwapo ka na? Ni Samot. Dili, nigwapo ni Samot. dako kikog naong. Ulit ba? Ulit Jimmy. Ulit ba? Pa ulit din. Asa? May duty pa Jimmy. Domingo pa unsa paron natin. Hanto Domingo mo ta diri god. Makapas ito. Domingo pa taon tumo ulit. Jimmy. Jimmy? Jimmy, ay kaya ngagyanan sa bata. Uy mo duwa. Uy mo le. Uy wa ako ano mo. Apuha pa. Kaon Manok. Masaya na tag-TikTok din. Kanang manok gini mo po, di ba mamaak? At least kung mataitarin mo makapuno. Makabuno. Nukik pa. Pero gay gikapay kapa. Oh, maakyat. Kagod ka. Makapuno. Ay sa de. Hinula. Ay hinolan na daan. Hinula. Dinod jud mo daw. Hinul ba? Lotion? Ibutang ka baka panggiwan ni Kano siya? Sagol to scam, no? Ay, di ba naman siya eh? Ngabot to. Itong batol? Permanente. It just by gana ni mo. Ikaw na trabaho. Kainit ko rin. Uno bambot. Mga tindiro. Ala, dara di ako. Ingan na yung trabaho. Ingon na rapos sa kagutob si mong kinabuhi sad. Mao. Yatak. Dahon ako, ang yatak ko. Siya tamak. Basta ko ba yatakan? Tamak po ano. Sige, hirang na lang. Tagiran ko no diskin kay inom naman ka. Eksagidi mo tumba naman ka. Wala. Baso, asa ng baso? May, Kisa na baso te? nandiyan ako. Inom si. Jam! Dali! Kaon! Mga niya. Giyatag mo sa ako ni Kwan. Diba wala ko sawa nga akong ginansya, iguro kita makalugaw-lugaw. Kuwani? Sugong-tugong, ayan, nalugo. Tugong, maiguro kita magatugong-tugong akong ginansya. Tugong lagi pero ang gamit niya pugas disporik kapon. Liktan asin. Kaon ka di. Ginansya na ako, iguro kita magatugong. Tugong lagi ka pero ang gamit niya pugas disporik kapon. Pipila magkilo na. Amo to. Basta mahal na siya. Sispulik ka. Oo. Di mo ka kapalit away kwarta mo na. La, hindi mo siya kung magtugong, di ganador. Ganyan tayo imong lele pero Wala man nagkakon ka, murag nagkanang ka, alang-halang ka nga. 1/4 ra nga manok eh. ang si Parang si kumiyan sa lamas. Ay, ay. Ano git? Mapaundang ako to. Ay, sige, daghan. Istorya man mo. Laina na mo video sol. ano ba? La, Nigwapo mo siya. Di gwapo ka na? Ni Samot. Dili, nigwapo ni Samot. dako kikog naong. Di na video ko. Klaro naman yan na. Video na, Sol. O kung Video. siya tinood ba? Wana makak. Tinood. Di na si B, EBCBN. Si BABN. Wala gi kuan na. 5 lagi naman i-BCBN. Gupuhan ako na. Kapatid ka pamilya. This squad gihapon ko. Bisag ka na sa. Kapatid, kapamilya. Basta nilang hipuso na nagat. Langoy ka punta ron. Gikan sa Ariman Production Center. Ay, lami na nawa kay. Anya kining maong tulumanon. Handos bira. Sa usa ka problema. Sa pagkahimugso na ato aning kalibutan na. Kalawaan ka na daan sa imong suliran. Sa una, Kabahin sa imong natawan. sa pagkahimugso niya atong kalibutan ha. Matapos lang na mo kubo. Ikaluha na tandaan sa atong suliran. Ang suliran nga.
Ang suliran mo ikabahin sa itong paginadlang kinabuhian. Apa na dunay suliran nga dili mo mapasaan nga ikaw ra. Nakinahanglan ka katabang aron sa pagsulbad nini. Namlo kaghaya. Nakinahanglan ka kahayag numoy mulamdag sa mga una. Og tungod nini natawag kini nga itong tulumanon nga naguluhan. Suluha, yung suliran. Suluha, yung problema. Tiktok ko. Handos bira. Ilar na. Tulumanon nga naguluhan. Iduot ayaw. Vlog, ido. Oh, vlog. Kanina na siya dito, pangkakara ko siya ng vlog dito. Mga yung sinsiyo buwang. Kwarta ka tani. Milyon na followers ni. Itarong ka buwag ka maminaw ko buwag. Oh. Pagkatuwag din na pagkatuwag. Kasi tumuduman na dia. Tamon tinesa. Kung ako ang pasultihon, ako maingon. Nga may pa magmatapos ang kalibutan, kay maimpas ang tanang utang. Kaysa matapos ang buwan, hasta ang labing daghanang bayranan. Pero may vlog siya. Ina sol. Ina kay mo. Ina kay mo. Ina ba giuhaw ko. Sorry, suliran ni Maron. Imnon ko ning patis ra. Kagir man. Ay, magkwartang niya pa kayo mapatay sa suka. Oo. Asumpay mo na. Yeah. Ayaw lang. Okay ra ng patis og suka ay lang ta eh. Hando maneng Sa usa ka kaang. sa usa ka awit. Niyagi. Nagpada siyang kagi karon mo kini sa kalalaki nga taga Negros. Kasi nga, Sure. Bacolod Sure. City. Sure. Si Sure. Ramil Torno. Uban sa awit nga iyang gipangayo ang Awit nga naguluhan. Victims of love. Battle, our hearts have been to war. Tagay Tagay na Once a been to carry on, winds again war. Winds have been survivors, who would never would go down. That's against power. Love is coming down. Victims of love. Ina na gitara to da. Okay, dako ka kukita ni no? Hindi ka mag-install na lang sa anak. Ano lang ka magtubang film eh. Nagabay nurse na ka, nagabay nurse. Face to set the sea to debris. Remember ba ka vlogger kaniya? Scattered everywhere. Vlogger. Ang pangutana mo Victims of love. Mana. Still cannot believe. Story ba, story. We're the victims of love. We cannot retreat. Pobre lang ko. Pobre lang ko. Ikaw waulang ko sa mga higalat mong gibikanan. Anak ko magigugma. Huwag utyanan. Bisag kinsa ka pa. Bisag unsa ka pa. Mahalunti ka. Bisag hantod sa hantod. Isa lang sugilanon. Ay, Ramil Torno. Ramil Torno ka niya. Spelling mo sa listener. Listener, ni comment. Listener, wala sa maminaw. Listener, wala sa maminaw. Tabi continue. Listener sa wala maminaw. Tabi continue. Pag gani pagstorya, kinsa ko ng istorya. Tiwasa. Bebe, tiwasa. Okay, balik ka. Pwede may cut. Na may cut. Dato itong balik to. Di cut. Dili, Di mo balik. stop man to. Mahala to ang tali. Yan ito. Ay, Nakasave na to. Nakasave na to. Save na to. Oh, nakasave na to. Save na to.
Garilyo sa ko. Ego sayang kuan, ego sayang Timing. ikat man ikat kanina din na kuan. Ego sayang Mura mo ko katong pork chop duwo. karaan na sa datoy na unsa mo guys. Si Porke ug si Chapi nangamatay naman to. Dako gikugnaong diha. Tubang ba dako gikugnaong. Wala parisan ni torno, parisan data torno. Betul na mo ba? Ano ang sulatan this squad? Di ba minawa na lang kay mo man kagi ang gikuan. Mamapod man tatanan. Ang imong pangutana mo kini. Oh. Una. Una. May sundan si kaduha. Inora ka mo tayo. Inora. Agis man. Doktora Roso. Lago yung problema. Dili na ba? Oo, minto. Lago yung problema. Mga itag ang sulbad. Nganom niya kung agtang subuan mo kulok. Dengar lagi glisinir Ikaduhang problema. Kaduhang pangutana mo kini. Ikaduhang pangutan mo kini. Ako igsuon, magsigig-sub-sub sa kong agtang. Tamaran sup-sup mo. Tamaran ito mo. Ako kayo. Kasi pagsukuhan lang, Pablo sila katuhog sa istorya. Wala ka sabay, ipatuhog sa istorya. Kalumano ni Ramil Torno. Ngano, yung agtang natubuhan ng kulog. Ang isap-sap sa yung gigso. Ay, victim sup. Hindi kayo, humanon mo ito kanta. Diba, kung tabatos chorus mo. Ano pa ba ito sunod? Refrain ba rin? Refrain. Serious. Hindi, niya na, minong serious kay kada. Kaya, serious kayo mag-ibaw kaysa igsuunang kasap-sap sa tulog sa agtang. Ikaduhang problema. May problema. Pero merong pangutan na doktora. Ikaduhan, mana mga bermero? Hindi, may na masunod nila. Masunod ba sila, magkapaminaw. Pero merong programa, merong problema doktora. Ay, pag dito namatay yung do. Wag day butang dia dapit be. Pat paliw ko pati suka part. Ano na? Pati suka brad. Ano lang. Ano man sila. Ayaw lang na. Yan man si Dr. Rosa lang kada si ko na Dr. Reni Obra. Ayan, lain na ron, no? Isingan. Dr. Reni Obra. Rini Obra. Obra hewa, obra. Oh, Obra. si Dr. Piking Lim. Taking lane. Wala siya sa legal counsel ay boto sa Legal counsel to. sa kanang pang lawas ba kanang Panglawas. medical ba? Punto medical, punto medical. Naade si Punto Sool. legal. Punto legal. Na si Sool. Punto legal ya, Sool. Yeah, punto legal. Sool, punto legal mo, Sool. Meron pa butana. Pero kung kisa rin tulaman nun, Doktora, si Ramil Torno. ano na Ramil Torno? Pero merong pangutana. Doktora. Ngano man niya akong agtang? Gitubuan mag-ulok. Amo din vlog di sila. Wag na siya na siya mga. Yeah. Ikaduhang pangutana. Akong igsoon, mag-igsob-sob sa kong agtang. Tawag doon kandi si Papa, katawa ko Papa. Sa kanila papangig. Nanay ka talaga. Uy, biyara kayo nila ko Ramil Torno. Lagi na siya. Nawa. Unya na, doktora, ang sugilano. Ang nagpadasa sa sugilano, doktora. Nawa pa. Nagpalayo. Ay, ako isang bunga ng utang. Sorry, don't some tao. Ha? Laki. Pare dire. Liyo ano mo. Tapay cake? Ako rin.
Pwede kayo Hey, Andre, dramaturgo ba? Dramaturgo. Mga ano ba yung Kandis kaon tandi. Gikan sa Arliman Production Center. Ano tining mong tulo man? Handos Bira. Ikaw dyan sa di ka mo kaunsin. Sa problema. Ar. Anaman si Papa Dits, utambag. Apa ni Dre Audrey ba? Kana ba? Kana ba apil lang ha? Ayun, buko. Naman si Papa Dits, utambag. Kung sa inyong pangutana. Kung sa inyong pangutana, naara ko manda mo tubag sa inyong mga pangutana. Ikaw may tigsalbad. Oh, si Papa Dits. Hindi ka tubag. Absent. Ikaw do lingkod. Kuya ni mo dito. Mo salad. Sandrigo, balik. Pwede na dito. Kaya pa sa katong tanan. Balik ko ra gyapon aron sa taon. Agi. Bang. Idita. Pero kuwang ba tong victims of love? Kuwang ba Kan to? ba to kanang napata sa kanto nga ba? Kanang middle pa ta wala. Middle pa. Sa to pag gikat to. Gikat pa, Ako rin gikat. bahala na. Continue ang istorya niya. Basta ako rin bahala na niya. Oh, gikat na nimo dia. Oh, dia. Oh, sige. Ayun, kon Pwede mo idog. Ayun, ikato kila. Napaka-cute ra ba ko niya. Luminaw di ka? Abi na mong kamera. Abi niya nagpatutoy kasi mga anak. Kinaminaw di ay. Luminaw. Ganyan rin siya. Pag ganina na naminaw. Song. Abi na kubag ko ba? Ay, song ko na ba? Huh? Request nga song ba? Eh, Yago. Ako, manong nga pakatahon man. isa nagsong. Ako siya. Abi na mong singit. Chili mo din ka. Chili ba nagyat niya? Chili mobile. Sherry lady. Tamis lagi do. Chili ganito. Ito, chili ito ba? Cherry mobile. Magsinitas ginag ko ba? Ya tamis na. Oh, di, oh. Sumano ba kami nakatilaw. Why sugar? Diabetes ra ba ko? Tamis na do. Diabetes ba ko? Tamis sa ato. Jabitin mo no siya. Yung siya insulin. Oh, wala na. Lik na kayo kung mag-uwa. Manay mor. Sa screen. Kaya Away na magsalib lang. Panaw na ho. Panaw na ho man. Sige, saan ba? Panaw na ho man. Apa na kaya mama? Wala. Oh, sa dito yung mama. Yung mama. Mo trip ya mama. Alang, yung mama kay wapa naligo. Nag-sunblock. Yung anak, nang labyog na poison block. Ang resulta, pag humana, nangayog sunblock. Saan pa man nakafilog hapdos? Pagkaw na saan? Saan? Ako naman yung hindi. Sige na talas kami pa. Cute sa tayo. Bo sa tayo. Bati kitag na magkita sa DJ on the max. Boy. Ingon to kuan. Tok Papa Dits. Naman ay kanang kuan kanang Talk to Papa Dad. advertisement ba? Naman advertisement. Naman advertisement. Victims of love. No, naman ay mo request og kanta. Every lang ko. Na, sugod na. Sige na. Wow lang ko sa imong mga higalag na minitanan. Gwapo lagi ko nila. Nag-iwasa, nag-iwan niya na. Mag-commercial taon niya. Ito yo para nimo ako. Pay pa rin niya. Real beauty na nimo. Gipilter. Kasi nga na tulo. Filter. Bakako ni mong kamera na, bakako ni mong kamera na. Yata na. Mura ko mupuli ni Tiban na. Ge. Sugod na. Wapa di ko mo istorya, nakatawa na. At bang lingaw kay at bang mo sigtan na. Oh, dito ba? Pikas. Asig ka na, bukog. Kaya pa ba nag-vlog? Sige. Vlogger. Sige ka na. Vlogger mo rin ito hano.
sa man ko ano. Isa may nagpadaan na pa. Medyo Bombay. Ramil Torno. Taga Negros. Ramil Torno. Occidental, Uban sa awit ngayang gibangayo, awit nga naguluhan. Buta isang lugar taga diin to. Oh, ganito. Ligra ba na? Hulbuta ayaw. Ano request ng kanta? Awit nga naguluhan, victims of love. Okay. Kantahe. Akong si pero Baso na ba? Wala na eh. Lagi na doy. Gihonghong. Gihonghong. Awo. Mula lagi kong gari Valenciano do. Why do we ever said that this could never happen? Ay, tanong. Mga kardo tadi sa'yo. Kardo na. Kardo. Wala pag naging solo bang jacket ha? Baby, here we are. Ang mabalakar. Mula lagi nagsibintong sumaya do. Victims of love. Dahil na kinatawag lang din. Lamit kayo sa dito sa pagkakatawa. Pinaanara ko siya. Wakikik naman niya. Wakikik ko. Ambot, di sa kan na siya ng wakikik. Ako tala niya. Wakikik. Hoy! Pobre lang. Ganyan ang ulo ko sa mo mga higalag mga ginikan. Iwasa sa namong pobre. O paano mali ang pobre lang? Sir, wala ka Sibok ator no. maligo na to. Bagoan nila ako sigla nun. Buang mo na yung tubig, buang? Di ko ikaw ko ba? Ito ko siaw raman ang god. Siaw ba? Ito. Ito Uy, okay mo siya. Sige na tayo. Nagsara ta makita god. Bukog na pala. Nagsara ta makita god. Do kumao mo ka mo edit no. Eh Mr. Bean akong nang. Napay tubig na buwang? Napay tubig na. Ano mong gikuhan yung buko, give up na lang niya. Ilawag lang ni si Rock. Pwede naman din ka mo ka. Istorya lang ito dari. Ay palabi oy. Diyan. Kao kayo. Napagamay. No. Bigay yung kandis be. Ako sa nipugon. Di ko pa kabalik. Digo Be, tulan be. Wala sila kay ngano. Layo kay malbual. Digo ko. Lalo pag ikon ng dagat na. Sulta lang. Dalon ko na MP. Suhod ko na MP. Dits, di ba sa dits? Oh, no. Padunaw. Dagang kayo nabitin dito. Ganyan, Mura sa kaglister na. Mihara na si katawa lister ba? Kailangan. Hindi ka makatawa niya mga mabitin sa mong istorya. Lakaw lang sa Ramil Torno. At tulong sa dagat. Bisa na do, gagos lagi to do. Torno to. Gagos. Kasi gagakos niya. Kaya ba torno na? Gagos. Oh, nem si gagakos kinsa ni gagakos niya. Nay nakagakos. Ah, nakakita siya pag uriya kalit. Nargo ba? Instant ba? Bisa to. Oh. Turno good. Turno kasi yung gusto niya. Tara. Di pa na po. Mura Indiano na. Pero nasobraan niya. Sobraan pa kay Indiano. Sobraan pa Indiano, kaluto. Indiano. Luto kayo. Jugap nod. Najo. Jugap nod. Tawag mo ako ganito. Jugap nod. Jo. Kung na may ice eh. Yahay ginig to. Wait, cooler. Wala. Dalawa ko nilili ako na sa cooler. Napayay. Nixon nun pa sad. Nekat ko nga. Wait, I mean, Uy, wala pa mahurot nila ha. Naman si Libin dia palit na may tagduos. Asa? Tagduos. Ang usa.
Apit kasi tagis Ay, so putik liyo ah. Tagdos ang lakang. Ya, tingko pa Julie. Papagalit ako man Julie. Ako man na Julie. Di ka kada ako ng dramaturgo lagi. Mali ako siya Dali ka nakakuha pick up lines. kadito. Gladys babaki. Tug ni siya. Isapot na muna. Tugbang sa nga ito nila. Asa man dapat? Ano mahadlok ng init god? Hadlok mo ng init. Ang init kayo, ang mahadlok ninyo. Bitawa ka dong ato ilong. Hadlok mo ng init. Ano mo mahadlok sa init? English ba? Don't fear English the, na. don't fear the heat. It's a matter of fact, something to about that. Manggawa sa mga tinagpapalay. Kasi garilyo din. Ang kay. Kasi garilyo itong ice blast ba? Asa dito? Ay diya ka. Wala na. Ning ka nagilis buang. Pula bayad mo. Dito big. Para es scary. Para es scary. Para es scary. Uy, pagkita siya nang muna siya, uy. Ay, bakit ang bukol do? Wala ako ano nang uban. Nabukol. Initar. Turn. Sakay daw kay initar, malarga na to. Naugan ko nung usa di pinta. Kay. Kay. Nay motot usa. Wala yung motor. Binuang may lift. Last date ka ba? Tay. Di tapos sila siguan, sila ni Duday. Ayaw pagbuwag. Ito to. Initar eh. Ayaw umisa na yung fan. Ay, siya na seryoy? Uy, ay, siya na seryoy? Uy, Sud sa bag mong mas. ay, siya na seryoy. Dapat gipabot, kalimot kayo. Sa mo kalimut. Muli na mi. Ay, mabay na ta.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na. Kita-kita na po sa sunod nga kuan. Season na sa maron, season 1, season 2. Season 21. Nga episode unsa? Episode 3, episode 3 pa ta. Episode 3 man. Dapat episode 5 sa season 2. Oh, Kita-kita na sunod. Turno related